Mamalit nag-ice cream di aron nga pati mang tugnawa. Nya dili ka mukaon. Dili ka ganahan atong ice candy ni Chiching, avocado ba yato flavor. Nya usa pa pod libre na ka. Sige. Ano mga lock-bread o peanut butter kay mamainit na. Naginit pa kung tubig diri sa heater. Okay, ma! Maria, look-bread daw og peanut butter tapos parisan daw og kape. Muna'y pinakalami karon kapuno. Maria, kay tugnaw-tugnaw, oh. Palid-anda na to si Kirara Clear. Kaingon man to sinang purita nga andamon daw sa lamisa. Uy, hala. Tuwag yun si Kirara Clear, oh. Nagdala og look-bread og peanut butter. Unsa man na si Maria ug si Claire diya sa kural na ni Kirara? Ayay. Agay! Bantog ra. Kay nag-side-side kay sa look-bread ug sa peanut butter na sa lamisa. Kuratan ko ning duha be. Lami agin anang look-bread og peanut butter Clear, oh. Wala ginakakaon anak Maria. Upat yung kalira kung lutun-lutun ba? Andama ang kape o gatas! Uy, with matching gatas ng kape. Okay, ma! Hindi ko to magpunaglanta sa look-bread ng peanut butter. Uy, ikaw rin ba din? Unsa man mo diri ilang gawas ng tiro? Sumang kausyo. Pero good, ikaw, lukod saan ka din eh? Ato ko lang ni Biber. Ula ka din na dito. Ang kamok mang kadri, oy. Ay, Christmas ko. Ma! Handa na nagkutanan, ma! Sige, Kirara, magtimpla na lang daan diha. Kape ako, ha? Unsa may imong itimpla sa imo, ha? Gatas ako, ma! Sige, Kirara. Pag mahuman kag timpla, tawag ako, ha? Okay, ma! Uy, kuhaon siya na akong termos. Maria, nilakaw na si Kirara. Ano sa may planong? Atong kuhaon ng look-bread o peanut butter. Sige. O, tara, yan na. Sana, ayaw. Tara, upat na. O, sige. O, upat yun mo. Mo, pagkakas. O, tara. Nakalangan isa. Isik sa ulit lang. Pagkauman at tubutang ang peanut butter, ato rin ibalik sa babaw. O, sige. Sige sa kalit isa. Bigas. O, naghanap peanut butter. Kaya mo. O, bigas. Sa pilat mo. Ay, kinani ako. Ako, apon. Ibalik sa inyo isa-isa. Jut lang. Paano yung bahay? Diyan sa tesa. Natingala sila. Murargoy na hitabo. Kanit mo. Katimpla na ka? Wala pa, ma! Kadugay ako na lang, be. Pagkuha dito kutsara, Kirara. Hala, nasi lang po rin ta, Maria. Pasagdain na, wala man na siya kabalo nga naata di ari. Mga unta. Abrihin ang look-bread, Kirara, kaya ako na lang magtimpla. Uy! Muna yung lupri mong pinalit, ma! Kagamay na lang, ani! Ano man eh? Hasta po lang kuhan mo! Pinagbater! Uy! Nakuhan! Noon sa mo itong tindira ang naghatag ani sa kuha? Nakuhaan daw. Wa sila kabalo nga naiduha ka irin sungkaban sa ilalom sa lamisa. Bantayan lang itong tindira nga naghatag ani. Matan ko gini. Maria, nadamay pang tumbira, oh. Hindi ko mag-iyak. Tabang! Ang pag-ilik! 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 Kirara, ano sa mo man ha? Ako pa! Murda sigaw sa lamisa! Talagang lang, Maria, kay mga ikong tabang. Tabang mo. Kirara, parang iring nga nag-away sa ilong sa lamisa. Kanima! Atulog ka naon, ma! Maria. Na adyo di ay iring sungkaban, Kirara. Nang, tagay kong tubig, kay natukan si Maria. Diyan doon.
Salamat nang. Da, mauna kay si Rockman. Anto may day nagkuhan ang luprid o peanut butter kay kamo day nagkaon. Dai pa kog look breed nang be. Pangaon mo da. Magplasan mo kaon. Dili kay magtago-tago.